Gikalipay sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City nga nabutangan na kini og bag-ong fire substation. Ani ang report ni Cyril Chavez. Hingpit na nga giablihan ang bagong fire substation sa Barangay Kanituan sa Cagayan de Oro City. Ang seremonyas gipangunahan mismo sa Barangay Council uban ang Bureau of Fire Protection Region 10. Mismong si BFP 10 Regional Director Fire Chief Superintendent Romel Tradio ang mitambong sa mong okasyon. Dako ang pasalamat ni Ine sa Barangay Council sa Kanituan sa ilang pagdonar sa yuta og building nga gibutangan sa ilang sub-fire station nga dakong tabang alang sa paspas nga pagresponde kung adunay sunog, labi pa karon nga Fire Prevention Month. With the activation of the facility, we strengthen our ability to serve the community through faster emergency response, fire safety education, community awareness programs, and disaster preparedness initiatives. Sa bahin sa Barangay Council, nagpasalamat sab sila tungod dugay na kininilang gipangandoy. Labi pa nga usa ang kanituan sa mga barangay sa syudad nga adunay taas nga ihap sa populasyon. Apan pagpaklaro sa kapitan, ang gitukuran sa fire substation karon temporaryong lugar pa lamang, sanglit nagpadayon pa ang pagtukod sa bagong building nga ila gyud gitagana para niini. Ang pondo sa proyekto gikan silang disaster response funds. For that dream na nahimukit siya. And our barangay council really need and support this endeavor in order for us to serve and protect our residents. Sanglit Fire Substation lamang kini. Napailawom gyapon kini sa liderato sa Bulwa Fire Station. Ginahikay na sab karon sa BFP ang mga personahe nga i-assign sa maong fire substation. This partnership reflects our shared commitment to strengthen fire protection and emergency response. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.